Mayong gabi kanimo igsuon diya sa Ginoo o nining maong kagabion o kung adlaw ka nagtan-aw mayong adlaw o ato ang ipadayon ang ato ang salamat nga nakita na usab ta sa ato ang another content nga ato ang paghisigutan karon nasa atong thumbnail. Biblical ba ang pagkupisal ngadto sa pari, no? Muni ato ang tagag-igong pagtagad kining maong pangutana. Apan sa dili pa moadto tas tubag adto sang igreet ang atong mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. Natay viewers from Hong Kong, Ilimi Vlog and Sister Katimi Sinyagan from Cebu, Sister Lori Mibais og sa Mabinay, Bradrex Mix TV. No, so naa sila yung mga channel usab. So nini nga channel wala ta nag-introduce og relihiyon but atong gi-emphasize ang Word of God, and ini nga channel wala pud ta nag pasibantog nga ato ang grupo mo'y insakto, kundi only the Word of God ang pinaka-insakto ug ang ato ang bantugang magtudlo mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. So sama sigiyon sa John chapter 8 verse 32, kung may balo kamos kamatuoran, ang kamatuoran maghatag kanatong kagawasan. Okay? So adto na ta sa ato ang tubag sa ato ang pangutana nga nasa atong thumbnail. Biblical ba ang pagkumpisal ngadto sa pari? Now kaning mao nga pagkumpisal ngadto sa pari, aduna munggoy tendency nga dili tanang sala atong masugid ngadto sa pari. Kay just like for example, nakapangawat ka or nakapamay ka, nakapanglaki ka. So siyempre aduna kay kataha, aduna kay kaulaw kung panahon na nga imong ikumpisal o imong isugi dito, o kung naa manggaling kay makumpisal dito masugid nga sala, apan siguro katuraguro mga sala nga para nimo, para nako nga madala-dala ra murag dili ikaulaw. Pero katong mga sala nga mga dinagko nga mga ikaulaw, kay ang sala manggod halos tanang sala makaulaw manggod kung isugid nato, no? Muna nga ang uban mamakak na lang gani kay kana laging pagsugid nga makaulaw kayo ang mga nabuhat nga mga kasalanan. So dunay posibilidad nga kung adto ta sa pari mo bisal, dili nato masugid ang tanan natong sala. And then ikaduha, kung adto punta sa pari or sa pareho ra man nato nga tawo, pari, pastor, unsa pa na nga leader, dunay sugo sa pulong sa Ginoo, pareho ra man nga tawo ug pareho naman nga nakasala. Matud pa sa Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. So walay tawo nga in kalibutan na igsuon nga wala nakasala. So ang pare, pastor, makasala ra pod. So ang pangutana, nganong mang adto dito nila mangayo og pasaylo, adto dito musigid sa atong sala nga tawo ra man sila o sila pod mismo nakasala, kitang tanang tawo nakasala man, and dili man pud nila nakasala kundi sa Dios man. Kung atong pamakak, atong usapan natong binuhatan sa pulong, sa buhat usaw na una, kung nakasala ta, wala man ta sa tawo na sipyat, wala man ta sa tawo nakasala kundi dito man ta sa Ginoo, kay nakita man sa Ginoo ang tanan nga ato ang mga tinaguan bisan pamagani sa tong kasing-kasig una-una, nakita naman sa Ginoo. So dapat direkta kita sa Ginoo. Muni nga isip tubag sa maong pangutana, biblical ba kini nga pagkumbisal sa pari? Igsuon ang Biblia silent sa maong pagkumbisal ngadto sa pari. Actually sa unang panahon, kung adunay magsakit sa una unya, kung maayo ka sa imong sakit, sugoon ka nga adto magpahiling ka sa pari. Pero walay gisugo, walay gimension sa Biblia nga kung makasala ka adto ka mo sugid ug mangayog pasaylo sa pari. So in short, kini nga teaching is unbiblical. So natay proiba atong basihan kung tinud ba nga unbiblical ug asa man ita dapat mundrikta sa ato ang pagpangayo og pasaylo sa atong sala. Matud pa sa unang Juan 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala
ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Okay? So, ang giingon dinhi sa 1 John 1:9, kung isugid nato direkta sa Dios. Amen. Nindot kayo igsuon nga adto ta sa Dios mo direkta og pangayo ug pasaylo sa ato ang mga kalapasan. Tungod kay siya mo pasaylo man sa tanan natong mga kalapasan. No, bisan wala nimo natug-an tanan, kabalo man ang Dios nya ang pari tao raman, no? Kana kay wala gitug-an nga sala, nakabalo ba siya? So unya pod dili man pud ka makatug-an tanan sa imong sala, no? Ang nakanindot kung direkta ta sa Ginoo nga mangayo og pasaylo, tungod kay makasugid ta sa Ginoo privately, kung maulaw ta publicly, privately makasugid ta sa Ginoo sa tanan natong mga kalapasan sa atong gihimo. Because every day makahimo man tag mga kalapasan sa pulong sa una-una o sa buhat. So, no? Kinahanglan pa batang moagi dito sa pare o sa pastor sa tao nga dito ta mangayo og pasaylo nga every day nakasala man ta, no? Adto ta direkta sa Ginoo. That's why pag pangayo natong pasaylo sa Ginoo, pwede gani himuon nato sa atong kwarto, sa ato ang devotional, sa atong prayer life. Dito ta maghimo og kapasayloan sa panahon nga magampo ta ato ang pangayo og pasaylo ato ang mga kalapasan. So, ang pagkumpisal nga dos pare usa ka unbiblical nga pamaagi. Walay sugo sa Biblia. Lisod kayo ng kanang walay gisugo unya mituman ka, no? Kasulay ba ka o kabantay ba ka na nang wala ka sugo sa imong ginikanan unya nituman ra ka, no? So unsa may pag-abot nimo sa unahan kung nituman ra ka walay gisugo? Di wala kay kapadulngan kay wa may sugo nya nituman ra ka, no? Samantalang naay gisugo apan wa po nato tumana. Muna dako kay problema sa mga katawhan karon kay naay sugo ang Biblia wala tumana, kana hinuong wala gisugo sa Biblia mao mo noy gituman. Munang isip tubag sa maong pangutana igsuon atong susihon ang Biblia kung may sugo ba nga mukumbisal ta dito sa mga pari. Kay kung naa atong pagatumanon o atong basahon ang Biblia wala say sugo nga adto ta mangumpisal mga pasaylo sa atong mga sala, adto ta musugid sa atong sala ngadto sa pari. Ang giingon ni noon diri sa 1 John 1:9, kung isugid nato sa Dios, no? Sugo na kung isugid nato mupasaylo ang Dios. Okay, so mora ni ato ang isip tubag sa maong pangutana. O God bless kanimo kung bag-o pa kanini nga channel, just click the subscribe and notification bell para next video ma-update ka sa mga next upload na ako mga igsuon. Okay? So God bless.